ang bakak dili makabarog atubangan sa kamatuoran. Matumba gina siya. Lingiyay mong tupad na kay pamakak. Abot yung panahon, matumba gyud ka. Kinsa man roy mas bakakon, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Secret. Secret kaya atong tubag. Unsa may mga timailhan sa bakak? Unsay timailhan? Matod pas mga asawa kana kunong matas banag mamakak, di na kuno katutok sa mata. Na siya. Di katutok sa imo bang, di na mo ka eyes to eyes ba? Ang mata sag-asalan direksyon na kinsa marong mga mata nga makatutok yun. Duterte, Marcos Group o Pinklawans. Ikaduha, kanang mamakap para mapamatud-an ang iyang makabarog ang iyang gisulti, gamitan gina niya og kusog, authority. Iyang ipamugos ba? Moingon din siya, kinsa man ka. Wa ka kailan ako. Ana madayon na. Kinsa ragud ka. Mugamit sila sa ilang authority, ipamugos. Manana, kinsa may pari din dayon. Kinsa may obispo din na siya. Kinsa may principal din kinsa may congressman din kinsa may senador din final dayon, kinsa may presidente. Authority na. Sunod, ang bakakon mugasto ginagmaayo para matabunan ang kamatuoran. Mugasto gina. Muna kana mga bakakon gusto gina silang madato. Nga naman ang kwarta may ilang salimbong ali sa ilang pamakak. Di ba? Dali makitang mutahod basta kwartahan. Bisan ang iyang kwarta kinawat di ay. Di na mo question. Mingon rin tayo, hala, kadakos balay. Hala, kanindot sa sakyanan. Kay makuan man ta, mura man tag ma-amaze ba? Tungod sa kwarta. Na siya. Lingay mong tupad na daghan kag kwarta. Og daghan gyud na siya kwarta pasabot bakako na. Lagi. Basta daghan kwarta. Bisag pari pa na nya daghan kay gitigong kwarta, bakako na. Tanawa ng iyang kuan, tanawa ng iyang parokya, di ba? Nangaguba ang kisami. Kanang pari nga mudato og maayo. Ang iya ng parokya daghang ing guba. Og wa may guba. Basta na ing guba. Wa na siya mamakak. Sa unya pa diro mudaghan ding kwarta. Sayon na kay natanawon og dili guba ang parokya, guba ang mga kapilya. Wa maayo. Kay sigihan magpaamot ang mga taga-chapels padong sa simbahan imbes nga ang iyang kolekta, iyang itabang ngadto sa mga guba nga kapilya, hastang guba nga kapilya pauamoton pa gyud. Ang kapilya gud in town mura nagngipon sa tiguang ba, gakango-kango ng haligi, hapit na matumba, butangan pag yung kuta. Kaya mo iamot kada buwan. Resulta. Tanawa sa God, bisag sa atong gobyerno, tanawa, perti nilang datuang. Pero tanawa ang mga flood control, tanawa ang PhilHealth, tanawa ang atong healthcare, tanawa ang atong kanini ang mga eskwelahan. Tanawa. Tanawa.
Nya porti nilang datuan, nakapalit pa silang mga jets, personal nila, napa sila yung mga malita-malitang kwarta, purtig yung daghanang kwarta. Nya, tanawag na itabo sa tong nasod. Mao na siya ang mga bakakon. Mailhan na nimo sa iyang tinanawan, sa iyang facial expression, mailhan na nimo siya sa iyang paggamit sa iyang gahom, sa iyang authority, kay ipiyag ng ipatuman, mao naging hanlan bitan Kristo mga bakakon or hypocrite ang mga Pariseo o ang mga pari sa iyang panahon, kay ila man jud ipamugos ang ilang gusto, sila man gyud masunod. Gikoreksyon na ni Hesus, gilansang si Hesus sa cross, nalansang si Hesus, porting pagkalansanga, kay gigamitan mag-authority, gigamitan pag yung kwarta, gipalit si Judas, tanawa karon sa ato mga politicians, daghan kay mga Judas Kanabang suod nimo sa una nya karon ni kontra na nimo. Ana, daghan diya. Nga sa una, hapit na lang na mutila sa imong lapalapa, pero karon, mura kag basurahan Ana, tanawa sa dugmaw na say makapaboring usa, tila na sa nas lapalapang makanahan. Ana. Karon bitaw kanang impeachment, sige man ko paminaw sa lain-laing side. Ang ako yung na matikdan ug mao ni ang conclusive nako nga nakita ang ilang impeachment complaint way klarong ebidensya. Mao na ang gitubag sa dito Committee on Justice, ang gitubag sa mga defense lawyers ni Vice President Sara, ningon sila, unsaon na mo pagtubag sa inyo mga pangutana, nawa man mo'y ebidensya, unsa may among tubagon? Kay mura man gud og kanabang ikaw Padersiano, naa kay anak. Mingko wa ko'y anak ko. Sige, pruibahi nga wa kay anak, murag inana ba? Di ba naaman nas panultiho nato, ako di man ko lawyer sa nga civil lawyer. Naaman ginang panahon na ikaw gani ni Akyos, naa nimo ang burden of proof. Og ikay ni Akyos nako pamatud Ako'y imong gipasangil niya, ako na nooy mo pamatuod nga sayop ng imong pasangil. Nausa nabali na hinuon Ako na nimo maway nahitabo karon ilang patubagon ang Vice Presidente didto sa Committee on Justice, pahatagon siya mga ebidensya aron ma-refute kuno, matuis niya, mabatukan niya ang mga akusasyon, pahatagon siyang ebidensya. Tubag ni BP Sara, you are fishing evidence. Masa namingwit mo? Bisan ang mga lawyers, kay bao sila nga usa na sa mga techniques, duwa na sa korte. Og duwa na sa mga bakakon. Kana bang ako kang iakyos, nya pamatud-i nga sayop ko. Ang sakto, imo kong giakyos, pamatud-i nga sakto ka. Ingon ko, hay mang ebidensya. Example, salin ko no. Maura ginailang usas gibalik-balik. Ang salin sa Vice Presidente na ako no'y dako nga gap, ang past ug ang present. Kani kunong gap, mao kuno ni ang iyang hidden wealth. Ingon, tubag sa Vice Presidente, unsa man ko diri aning number of years aning gidugayuna nagmika ra ko wa ko'y gibuhat ni trabaho sa ko mo nang nisaka sa nang ako dihang assets unsa gamika ko sa amo mo sa tiyang giingon sa mga tiguan ko no gamika mo na unsa gid ito nang gamika wa man sa ko kay ba unsa nang gamika unsa na kana way gibuhat bang sige lang hingut anay 40 sa taon kuno niyang trabaho, hastang iyang bana, trabaho sa maayo. Maubitan na nga, usa kuno diha sa member ba o chair ba na sa committee, nami kuno na utang nga 8 million pa siyang bana. Wa pa mabayri. So, ngaigsoon, kining bakak, nahitabo sa ni sa unang pagbasa, makarilit sa taning Susana, nga mura sa si BP Sara, babae man, babae.
Guwapa kayo. Yes, BP Sara, batig naong guwapa. Layo ra kay nang naong ninyo eh. Sus. BP Sara, kita man ko niya diha sa pagkita namo. Oh, simple siya naong pero captivating iyang beauty. Dako sang atay BP Sara. Bitaw. Og di pa lang jud ko pare. Joke. Og di pa lang jud ko pare, mohangyo jud ko ato mo kiss ko nimo BPB ana. Pero kay pare man ko adon lang ko sa Madre. Guwapa kuno kay na si Susana. Buutan pagyud kaayo. Usa ka Israelite. Guwapa kaayo. Dunay duha ka lawyers nga mga laog kay unod. Nadani sila sa ilang kakuan, kaulag. Ilang gipangitaag paagi nga makorner nila para ma-rape nila si Susana. Ug tuod man sa dihang naligo siya dito sa iyang garden nga siya rang usa, ang mga lawyers ning kalit og sod og giingnan siya wa ra bay laing tao dinhi. Sugot lang namo nga makig-sex mi nimo. Di kay ka mo sugot, i-accuse ka namo nga dunay laing laki dinhi nga imong gikadog na amo kang nasakpan. Di ra ba kakaikyas kay mga lawyers bayami. Nya ang ato bayang balaod nag-ingon, duha ka saksi ang magkahiusa tinuod na. Nya duha na gud midaan. Nya ikaduha pa gyud ang babae way katungod nga mo reklamo. Nya babae baya ka, lawyer pa gyud mi, laki pa gyud mi, duha pa gyud mi. Di ningon si kuan nakaingon si Susana, wa jud koy lusot ani. Og dili ko mo give in, patay ko. Og mo give in sad ko, patay sad ko sa Ginoo. Apalabihon nako nga mamatay ko sa kamot sa tao basta di lang ko matay sa kamot sa Ginoo. Motong ni singgit siya. Pag singgit niya, gi-accuse dayon siya. O gi-shortcut man ning atong pagbasa karon, gisugod na lang pagbasa sa dihang gihukma na siya sa kamatayon. Og naingon dayon si Susana, Lord, mao ba ni ang mahitabo kung magtinarong ta, patyon ta sa mga bakakon? Niabot dayon si Propeta Daniel, batanon pa kay siya ato. Og iya dayang giingnan, kamo ba mga buangon mamo, susiha usa ang ebidensya. Ila ra man ang sulti, ila ra man ang konklusyon. Mao sa naron ang giingon sa tubag sa kampo ni BP Sara sa mga accusation sa impeachment. Inyo ra man ang mga konklusyon. Wa man mo'y ebidensya. Ang inyo ra man ang mga haka-haka, inyong mga inference. Kana bang nakita nimong ga-holding hands ang pari ug ang madre. Nga kabit nas pari. Kabit pari. Ana, ang madre kabit pari kay nag-holding hands. Susiha usa nganong nag-holding hands. Nadagma in taon ang madre, di nahapit kalakaw, giagak sa pari. Sabaya mo oy. Tanawa dito ang ebidensya, di ba gahubag ang tiils madre. Kaya gikan in taong naghatod sa kolekta dito sa kumbento, nya natapigas na ana, nadakinas, di giagak sa pari padung ato pa uli. Ino yung kabit. Tanawas ang ebidensya ba? Ana. Mao na nga niingon si Daniel, ato sa ning balikon, iabli ang kaso. Pagpangutana niya, i-cross-examine ta ni Beb. Ikaw, diin man nimo nasakpan ning babae nga nag-sex, siya dito sa kahoy nga guma. Ikaw, diin man sad nimo nasakpi, ingon dito sa kahoy nga unsa to? Ruble. Bitaya ning duha. Patay ang duha. Wa naman magkahiusa ang ilang kuan, ilang testimonya. Og mausad na ang nahitabo karon sa impeachment. Mausad na ang nahitabo sa kanang pagkapriso ni President Duterte dito sa ICC. Maugya po'y accusation, why ebidensya? Gani naroy Japanese researcher and member sa human rights advocate sa United Nations. Iyag yung brutally frankly, niingon siya, ibalik si President Duterte sa Pilipinas kay wa siya kaso. That is illegal ang
kuha niya. That is against the international principle for human rights. Ditso ganyang gisulti. Ambot gipaminaw ba? Muragwa man. Ana. Nga ana nang hitabo na nato. Pero kung sunda nato ang kinabuhi ni Susana, kinabuhi ni Kristo, ang nindot ay natong saksi maugyod ang Ginoo. Muna ningon si Kristo diri sa atong kaning-ganing ebanghelyo. Oh, ako rin nagsaksi nako. Pero wa man mo kailas akong amahan, siya sad nagsaksi sad nako. Duha nami. Nya napagi Holy Spirit, tulo na. Pero wa man sila makaila sa saksi. Pasabot ang ato gid ang tinuod nga witness mao ang atong konsensya. Lingi ay mong tupad. Ingna, kumusta imong konsensya? Ala, makonsensya gyud ka. Tanawan aro mga bakako na to mga officials. Tanawa, ang unang nahitabo, ang ilang naong murag balo ni Kuyos. Ni Kuyos. Kaya di naman nahapit katog. Kay makonsensya man ka. Konsensya ka Nya, wala na'y kalipay. Karon, igtog makadungog na sila sa siyagit sa mga nabanla sa baha tungod sa ilang gipangkawat nga budget sa flood control. Kanang naas DPWH nga nangawat, kanang wa nagbinuang, di na nahapit katog. Tanaway lang mga naong tiguang na kay tanawon. Ngano man, tungod na sa ilang pamakak. Patyon ka sa imong konsensya. Nya, nagkaaway-away sila. Sa una, kuwang kayo na sila, hiusa kayo. Karon nag-away-away. Ang ilang mga katarungan, hala, nag-ana-ana na, nagkabuang-buang na, nagkayabag-yabag na. Nya, ang kinsa tong murag mo, mubiya nila, ila sa dayong atakihon. Suod kay sila ni Saldico sa una. Karon Saldico, lain nagisulti. Buwan na, giatake nagmayo. Suod kay sila sa una ni, kinsa to'y, sila si Kuan ba? Si Vic Rodriguez. Maugunay ga tuboy sa atong presidente para mahimong presidente. Nisultig lain. Karon, wana. Suod kay silang saras una. Pertig yung sura. Unit team ko. Karon, gi-impeach na. Anak na, dili maka-maintain sa relationships ang mga bakakon. Dili ka-maintain. Pero tanawa ang mga kaanib diri kanabang tinuod gyud ba nga die hard sa usa ka partido nato. Mao na akong ilhanan nga politisyan nga tinuod, dili na sila magkausab-usab ang ilang banding, ang ilang loyalty. At tanawa kinsa man ron nga mga grupo nga wa gyud mabungkag, Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Kinsa nang naka-maintain sa ilang relationship. Dili gitingali perfect, pero murabag mas dako ang ilang na-maintain kaysa nabungkag. Kanang wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon o baruganan sa kinabuhi. Kaya namaro ilang giingon nga mga balimbing. Kanang wa ba magtabok-tabok og loyalty? Kana mo'y tinuod na leader. Kaya ang iyang konsensya, dili mag-usab-usab kay ligon siyag baruganan. Bisan pag di kadaog, maura gyapoy baruganan. Bisan pag atakihon, maura gyapoy baruganan. May kamong mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana, mubuwag, dili. Mga bakakon mo. Buwag at kulatahon nga imo na nang gisaa didto sa kasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag nimo, nya mobuwag ra day ka wa pagi ka mamatay, bakakon ka. Pariha ra kas nag-ingon nga kanang build sa previous administration, ilisa na nato BBM. Unsa may BBM? Build better and more. Nindot ta paminaw. Build better
and more. Karon unsa may nahitabo? Manindog na tayo.